Ikaw. Oh, ikaw. Ang amo din buhaton karon, magmukbang. Unsa man atong mukbangon karon? Sa Bisaya, inununan. Sa English? In English, fellow fellow. Fellow fellow. Kinilaw nga squid or Or kuan, squid with not cook. Yeah. Og di jud mawa ang rice. Ang rice kanon. Tagalog kanin. Naam ni dukot. Ah, okay ra. Ay, importante mabusog ta. Okay. Importante buhi. So, we'll start. Let's Mukbang. Yeah, let's go. Let's eat. Ah, mga kabote, let's eat. First of all, Oh, first of all, kaon dito. Eat this. The inununan is very delicious. Na. Manay ko mo pukot. Kung sa English ang pukot, sa English ang pukot. Fishing cap. Oh, fishing Isda- net. Isda nga ring. Fishing net. You know that? While I'm eating, I'm just drink water, Mutol. just like Red Horse. Ah, talas. Kana mo Red Horse. Ano pantulak ko na. Sa gusto mo kaon? Pliti lag 5. Pwede lang singko. Sakay lang ka og e-bike. Kinalangit. So very delicious. You know? Lami jay? It's okay. Mga kabuti, if you not know the ingredients, just call me. Number, Let's number, do it. Number. Number 0922 Ikay balas Ikay balas ko. pito. I don't have cell phone because my cell phone is going to other guy. Gusto mo jay. Bagong kasal. That's it. You. Ay panganda. Natin kamera. Yan, mga Napaidagan. Ang mga sponsor mo akong ano. Shout out ko ni Juan. Ni shout out ko ni Juan. Torning. Este father niya. Imuha na. Gibot nga yun nagbulsa na mong kuan pukot kuha mi ang isda. Bulsa, it means pocket. Excuse me po. Sa akong igagaw, salamat kayo sa imong ihatag nga beef. Beef. I love you gaw. Si Beef. Beef. Shout out ko ni ako igagaw sa nga si Carl Brian Micares. Naki shout out siya. Sila Dexter Micares, sila Kent Micares. Shout out sa ko ni Billy. Bakulan ni Kaon, salamat. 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 Og ni Kintubiros. Kinubiyon. Ano to? Kintubiyon. Kintubiyon. Kintubiros. Kintabiyon si po. Ah, Kintabiros. Ah, sorry. I'm wrong. Silang Fab Belleza. And popcorn. Very good. Pantulak. Kami siya kay hanghang siya. Hanghang nga Tamis-tamis. Sweet. Uy, ak! Mga ak! This ingredients called chili sword. Ano naman? In Bisaya, chili espada. Panday, panday. Not panday. Panday is belong to Mason. Ha? Balik. Oh, I forgot this. No cost, not, oh, squid, not cooked. You try this in Bisaya, kinilaw. So yummy. Ano sa Tagalog sa kinilaw siya? Kinilaw. Ano? Ano? Kinakain na hindi luto. In Bisaya, Kinilaw. Kinilaw. Oy! Don't forget to Don't forget to subscribe and share and like below. Sa isda ka dyan eh. You're okay? Kuha tong gikukuha na to eh, katong galuta-luta ba nakuha na to sa fishing net ba? You know this? Buenas kami ni. You know this? Mm. Ah, this we call sardines. Ulo. And I got this Cut ring. catch in the sea. There's no already open. Easy can. There's no open. Ah, shout out ko ni kon. KG. Ay, kung asa man karon, Amping KG. Hinaot nga malipayon na imong kalag. Hinaot nga makakita na kag love life nga tarong. Sabon na. Gracias, excuse me. In English, Oritas o Ramos. Espanyol mo na. Oh, Spanish, sorry. Kasi Espanyol sa isda, mga tanong ko. Isda. Ay, bahay niyo. Binulad. Sa Tagalog, Sa Tagalog, tinuyo. Sa Bisaya, man tinuyo no. Tinuyo. Ang sa Bisaya, buwad. Bulad. Ug sa province ka. Able, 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 able. Mo din imong kuha diha galuto-lutaw. Ganito lang tao. Buenas kami, murag gitagaan din sa Ready? Ginoo grasya. Easy to open. Sardines. Easy to can open. Easy can open. It's And- put it in the top of rice. I don't like it that Ano man? Pwede ka ginamukha na eh. Huh. I don't like that. In my future life, I don't like it. You that never ate this one? Never, never, Never this one. Never this ever. Sorry. I ate any kind of fish excepted this. Except I don't like the smell. Sunod mo ka ba? Giming akong K, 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 G. I don't like this one. 'Cause biri-biri lang si. Mas lang si mo na. Mas lang si mas lang si. Ah, ako dali sa isda eh, kay gibutangan na nimo sa dinas. Pero, alam, Ayan lang, kaya lang ako. may dukot dyan ah. Kabuyon ko ng isda. Gigtan ka? Di tanong ko niya. Di siya gusto nga mabuhi ko. Don't si bad words. Don't you bad words. Oh. Sabo ka. Gawa no? Hibulong lagi ko. Ibulo gani ko. Kadtong sakay ko bus ba? Oo. Dito sa terminal. Oo. Bulong nanulis ko. Wa mo to. Ako maging nang tawa nga. Tulis na eh. Wa mo to. Nabuang di mamutuo. Ali na og ka. Ingon ko sa driver nga. Ihuno nga eh. Naog ko, ang ngitak lain ha. Ano man? Salan man yung probinsyano ta di tatuha. Ibulahon din sa tuan. Natural, gwapo ng tulisan mo ta. Ikaw, bisag di ka manulis. Imong naog nagtulisan. Mao ginagingon. Nga bisag wa pa nabuhat krimen suspect na kunahan. Natural. Karon guys, mag bukog na to na. Tako kay kunti yan. Karon, aron sa mitaman kay mukha ang pagkita maayo. Okay. Mao nang giingon nga always remember, Don't forget. Always.